Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungurag ron, anasab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing nga magadapit kaninyo og magapanghinawt nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas. Kalagsik niya na din may magamit na to sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo padayon sa mga among gitudlo kaninyo. O kung aduna may mga basahon nga referensya nga gigamit, dili kini gigamit para mahimuong Biblia, kundi dili igo lamang kini gamit sa pagsuporta sa Biblia nga dili masupak. O Yining tungura among mga mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsonan no, sa nagakalilain karon nga mga dapit, labi na sa mga chapter president nga nagpasiug daw sab sila sa pagdala sa pag-angkon sa radio station para maialagad kining maong tulumanon. O sa tanang mga membro sa pagtulon ang PBCM sa PBCM compound, kumusta kaninyo? O ilabi na sa dili nato pagkalimot nga ang atong obligasyon sa binulan may tungod sa PBCM Palace Reconstruction. Padayon ka na. O labi na sa atong hiniusang panagkatigom sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna niya na ang Marso 10, ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, o gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Aron sa pagpadayon nihatag ko pa kamo sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalinghog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Makig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 26 na ka mga radio station Visayas og Mindanao nga mabati ang programa. Dinhinining maong sibihan sa RPN DXQ Teleradio Cagayan de Oro City mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli niini sa matag adlawng Miyerkules ug Biyernes sa alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Og ang mga pagpahigayon mga kaigsunan sa mga programa sa radio diin adunay mga nagasuporta niini. Labi na ang programa dinhi nga mabati matag adlawng Domingo dinhi sa B Radio Y Kurat FM sa Balingasag, Misamis Oriental diin kining maong programa adunay pagsuporta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O ingon man mga kaigsunan dinhi usab sa Malaybalay City ang programa sa RMN DXMB mabati kini matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa diin gisuportaran kini sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president. Makita nato sa screen ang hulagway Brother Paquito Onabia. Ingon man ang vice chapter president usab dinhi nining maong branch sa San Jose Libuna Bukidnon, branch number 10. Mao si Brother Carlito Alcala. O gingon man dinhi mga kaigsunan ang programa nato dinhi sa RBFM dinhi sa Merida Liti, DYRB, no? DYRB FM 105.7. Diin ang mga pagpahigayon sa mga kaigsunan nga nagasuporta ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Noel Feliciano. Branch sa Puting Bato, Merida Liti, branch number 30. Ingon man nakigtambayayong kaniya ang Vice Chapter President nga makita usab nato ang hulagway sa screen mao si Brother Idlin Dumagsa. Og dinhi usab sa Hingog City mga kaigsunan ang programa sa Real Beat Radio mabati kini matag adlawng Domingo sa alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon.
Diin ang nagapahigayon ni usa ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Junio ingon man kining inyong igsuon, o ang kaubang ministro Brother Mario Chavit ingon man ang atong igsuon, Sister Avelina K. Simondo nagapahigayon usab sa ato ang radio station dinhi sa Hingoog. O galang sa kasayuran usab sa mga kaigsunan guban nga mga nagasudlong sa programa, ang legal counsel sa PBC mga kaigsunan, makita nato ang hulagway sa TV screen atong i-display. Walay lain Attorney Ramil Carion, PBC Legal Counsel. O ang mga pagpangumusta namo sa tanang mga kaigsunan labi na sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister Tissy Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson, ingon man ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham, dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, sa mga Juanito and Justina Makiton Jeremias family, ingon man kang Brother Nicodemus Nicky Jeremias. Dinhi usab sa San Francisco Agusan del Sur, Brother Democrito Badino, dinhi sa Prosperidad usab, Ambrosio Birano and family. O dinis Butuan, Brother Demetrio Campado, ingon man kang Sister Marina Hubay Campado. Atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos, ug siyang kapikas Rosita Ko Mangalos. Dinis Taguluan, Brother Jiri Idkila ug sa imong pamilya. Dinis Claveria, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Ato usab nga igsoon dinis sa Lipa, Batangas, Brother GC Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. Sa tanan nga mga higala nato nga mga salesman nga nagasudong usab sa programa Kalakip Kamo sa among mga gipanimbaya. Og niadtong gustong magpadangat sa mga pangutan na mga kaigsunan, atong i-display sa screen ang numero. Text lang kamo sa numero nga makita sa screen. Mao kini 0917-811-8882. Og ron sa pagisgot sa tema mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagaisgutan mga mahal namong tigpaminaw mao kini ang atong uluhan sa atong pagadadon karon. Ang pag-ugbok og bandila simbolo ba sa pagsultig laing pinulungan? Ngano nga kini mo'y atong gidala sa atong pagtuon nga ang pag-ugbok og bandila simbolo ba sa pagsultig laing pinulungan? Tungod kay walay laing nagpahigayon sa pag-ugbok og bandila ang among magtutudlo, Master Tomas D. Ine Sr. Pero sa pag-ugbok niya sa maong bandila, dili ginaapil ang bandila sa komunista, kundi ang mga nasod lamang sa demokrasya. Pero nganong kini maoy atong gihatagag pagtagad, tungod kay ang usa sa mga ignonta nga membro sa PBCM pero ambot lang o mo lahutay ba ni sa pagka-membro kay magbuot man sa pamaagi ni Master. Busa kung pananglitan inyong gikasakit ang among gisulti o giwali, dili kami ang inyong gikasakitan. Mo timan-an ninyo nga kun kana nga pagtulo kang Master na masibo ba na sa Biblia ni Master nga pagtulo? Kay kung mauna, nganong wala man na namo mapaagi sa pagtulo nga si Master may nagtulo namo. Pero para pagpahigayon nini, mga brother o mga sister o sister man mo o brother man mo, atong basahon lang ang inyong mga gikomentaryo diha sa gitawag og PBCM official Facebook, PBCM International, diya sa maong Facebook page, Brad Deber. Atong pagabasahon rib, mao kini ang komentaryo ni Adelina Amigable Mabini, no, atong pagabasahon i-display dito sa screen. Mao kini iyahang comment din rib sa atong PBCM official page, nagaingon ini. Ayaw ing anaa nga nagkinapayas ang usa ka tawo kay kita ning kalibutana may nagkalain-lain ug hiyas nga gihatag sa Dios Espiritu Santo, pero we are one God. So dili ta mo down sa usa ka personal kay wala ta kahibalo kung unsa ang sulod niya. Dugang panyang sulti reb, mao kini atong mabasa nagaingon ni ini.
og tama lang na makabalota sa nagkalain-lain na pinulungan kay kung atong materyalon na may mga dayuhan nga mangutana bahin sa atong pagtulunan ug makatubag kita. Dugang pa niyang sultireb, nagaingon ini, dili ba naaman gani gibutang diha sa palas ni adtong sa wala pa masunog? Naa diha gibutang ang nagkalain-lain nga mga flag. Hinaot na sabtana ninyo, mao ka nang yang comment thread sa ato ang PBCM official page sa Facebook. Busa, ang gipasabot niya nga dili kuno mi magsulti og kini niyang ignon lugar nga i-lockdown nga ignon namog kinapayas. Kanang butang nga among gisulti tungod kay kung atong ipasiatab ang butang nga minus unya mo'y atong ipa-attract sa mga tao aron maila ang atong pagtulunan. Sukwahi sa gitulo ni Master og sa nakasulat sa Biblia. Og sa mga pahayag, iya pang gimensyon nga di ba naaman kuno gani gibutang diya sa palas yatong sa wala pa masunog na diya gibutang ang nagkalain-lain nga mga plag. Na tuod man gibutang ni Master ang nagkalain-laing plag pero sa pagbutang na, sa paghatag ninyo kahulugan, giingon ninyo nga maunay priba nga naay mga dayuhan nga mo'y hinungdan nga sugaton sila pinaagi lugar sa pag-esplikar og nagkalain-laing pinulungan. Sigurado ka nga kamoy mosugat kanang inyong pinulungan nga mismo kamo gani wa mo mahibalo ana unya lugar ang pagsulti ninyo laing pinulungan. Nakasabot na tong mga lain nga mga pinulungan o lingwahe para ipasabot kang Master nga Biblia pun manimo ang pagpamaton niya na. Dugang pa niya na rin atong ipaningin nila, sigurado mo nga kanang inyong nahibaluan pagsulti pinulungan, haom na niya ng mga bandila sa ubang nasod nga gipatindog ni Master? Oh. Na karon ang atong susyon kay mao man ni imong comments. Nagpasabot nga kanang imuha mo'y bililhon. Pero ang pangutana sa pagsulti nimo ana, suportado ba na ni Master ka ng imong katarungan? Ikaw ba'y tuhan? Kung atong susyon, ang mga pamahayag na nga dokumento sa mga pagpamulong ni Master Bradron, katubay, katong nabasa sa Facebook, mao ba to ang pagatuhan, intiro sa pagtulon ang PBCM. Ubisan pa ni atong wala pa mamimbro nga magapamati sa pagtulon ang PBCM. Sila ba ang hatagan o pagtagad o gihatagan pagpatagad sa atong magtutudlo? Ang tubag niya na Rev Dili, tungod kay ang atong magtutudlo nga mao si Master Tomas Eugenio nga atong gipailang katumanan sa Espiritu Santo, sayang pagpatuo nga ang mga magwawali diin gibutangan og leader ang magwawali, walay lain kundi ikaw, Reverend. Gitahod na mo Reverend Charlie Eugenio kay ikaw man ang chief minister sa tanan nga mga ministro o magwawali. Matud pa ni Master, adto ang tao magpatalingog sa mga magwawali. Kay unang-una, kung ang mga magwawali dunay pag-ukab sa mga dokumento or libro nga maong Biblia aron gamiton sa pagwali, ingon man ang mga libro o mga dokumento Ikaduha lugar. ikaduha nga dili kasupak sa Biblia. Asa daw ang tao maminaw sa mga magwawali sa PBCM. Dili ngadto sa dili magwawali, Bradron. Tinuod ka na og atong pribahan kini kay doon na kitay audio o voice clipping sa atong magtutudlo Reverend sa pagpamatuod nga ang mga magwawali mooy paminawan sa mga tao or membro, dili kay ang membro mooy paminawan sa mga magwawali. Unang-una, Bradron, sa dili pa nato mabati, imposible man nga naakitan niya na kung wala ka na iintrigar ni Master ka nato isip himong ebidensya pagka na ay mga membro nga magpasiatab o magsupak-supak na. Nga kung atong terminuhan, mura na hinon og sila maoy mabutang og kinapayas na mingon dayon ta nga i-lockdown. Maana manggod pagsulti kung ipasiatam na to ang butang nga dili masibo sa gisulti ni Master ug sa pagtulo ni Master sa nakasulat sa Biblia nga pirmero mao gini ang ukabon sa pagpamatod, ikaduha na ang mga libro o dokumento nga referensya. Tinood ka na, Reverend. Sa atong paminawon ang pahayag sa atong magtutudlo para nga makatagad ang mga naminaw, labi na kamo, kung kinsabay patalinghugan, kamo bang dili magwawali o ang mga magwawali bang gipahilo na sa atong magtutudlo. Atong paminawan,
ang pahayag sa atong magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Sunod na, wala na ilain ka. Namuyagyag. Sa kinatibok ang sangasot. Ang wali lang sa bibisiin. Ang tao maminaw. Kahit nagabasdaton, gomer mau ang Biblia. Kahit wala magwali ang bibisiin. Walang pataka, walang unsa. Yang pagwali, ikaduha. Gagaitat sa mga libro na dokumentado ang bibisiin. Kaya hindi man nuhali ang bibisiin, ibasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Atong nakita nga dili kuno muwali ang PBCM nga magyaw-yaw lang basta diha sa ato pa. Doon na di ay muwali sa PBCM nga kanang muwali mo nang magawali. Ginoon. Unya, way laing kuno nga mubatbat niya na nga angay patalingugan kadto lamang mga magawali sa PBCM. Kay kung sila mubatbat nga angay patalingugan, tungod kay ang ilang gamiton permiro sa pagpamatod ang Biblia. Ikaduha, ang dokumento nga mao ang mga libro, lugar kana nga mga basahon nga gigamit isip referensya para dili mahimong diferensya. Na kumusta man kung ang atong pagsulti ipaagi nato diha sa official page sa Facebook sa PBCM kay atong i-comment sa ang ato mao na lugar to'y husto tong inyong komentaryo. Ang amo lugar dili husto. Samantalang gisuportahan sa katarungan ni Master. Nya gani wala na ka mahibalo ni ini. Sister Adelina Amigabli Mabini. Ngano nga ka mahibalo? Balikan tang Facebook nimo ang pag-comments nimo sa international PBCM Facebook page nga imong gisulti atong balikan Brad Deber aron mabasa pagbalik, no? Balikan na to sa pagbasa. Punto lang, Reb, atong i-display sa screen, no? Mao kini ang ato ang mabasa. Dili ba naaman gani gibutang diha sa palas ni adtong sa wala pa masunog? Naa diha gibutang ang nagkalain-lain nga mga flag. Hinaot na sabta na ninyo. Matud pa niya, Reb. Oh. Mo ni ang iyang konklusyon kay sa unahan ani God. Mao man kuno ng mga bandilaha nga nag-ugbok si Master kay pagpakita nga doon na kunoy mga dayuhan nga manganhi. Busa importante daw kuno dayon ang pagsultig laing mga pinulungan kay mao ganing ingon niya nga dili ba naaman gani gibutang diya sa palas niadtong sa wala pa masunog na diya gibutang ang nagkalain-laing mga bandila. Makita inon nato nga wa na gid ay kay pagsulod-sulod sa palas, wa na kakibao abi nimo adtong pagkasunog, sunog na, wa na gyud makita. Pero atong pamatud-an pinasikad sa Biblia sa pagtudlo ni Master kanamo ang pagpapabarug sa bandila. Isipon ba nga kana simbolo nga pagsulti naglaing pinulungan dayon kay mamay imong gihagpat nga katarungan nga gibutang nimo diha sa PBCM Facebook page ang imong katarungan. Kini ba pagsulti bag mga dila, Brad Ronald, ang kahulugan o simbolo sa pagpaugbok ni Master og bandila? Dili na simbolo sa pagsulti sa nagkanlaing pinulungan, Reb. Atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Salmo kapitulo 20 bersikulo 5 ingon niini ang atong mabasa. Kami makadaog diha sa imong kaluwasan og sa ngalan sa among Dios magapakayab kami sa among mga bandila. Si Hiyuba magatuman sa tanan mong mga pangayo. Kung mao, unsa di ay ang kahulugan nga gipasabot? Unsa di ay ang kahulugan nga gipasabot sa pagpaugbok ni Master sa bandila? Pagpapasultibag laing mga pinulungan? Idili. Sumala sa nakasulat sa Biblia, ilahan na nga kung naas kamaturan mo daog. Kay matupak kami makaduog diya sa imong kaluwasan og sa ngalan sa among Dios magapakayab kami sa among mga bandila. Pero matod pa ni Master nga ang mga bandila nga ipakayab way labot ang bandila nga dili demokrasya o bandila sa komunista. Kay ang komunista gitawag na o godless people o walay mga Dios. Busa ang buot ipasabot niya na nga dili di ay sa pagpasultig mga dila, simbolo ang pagpabarog niya na pagpakayab na sa kadaugan. Na unsa ba ang kadaugan nga ipakayab sila? Kay matod pa ni Master, ni anang mga dapit nga mga nasod, adunay mga taong tawagon para sa kaluwasan. Maunay buot ipasabot ni ana
Unsay puriba nga mo'y buti pasabot niya na Bradrone nga dapiton sila gipakayaban sa mga bandila para sa kadaugan, para sa kaluwasan. Okay, ang pre-barib, akong basahon sa tudlo ni Master Diri Kanato. Sa maorag yapon nga Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, sa Salmo, sa iyang kapitulo 60, versikulo 4, ngadto sa 5 ang atong pagbasa ato lang ihugna kini. Unahon na to ang bersikulo 4 ang pagbasa giingon sa pagpahayag. Nagahatag ikaw og bandila niadtong mga nangahadlok kanimo aron ilang pakayabon kini tungod sa kamatuoran. Sa 5, aron maluwas ang imong mga hinigugma. Luwas sa pinagi sa imong tungkamot og tubaga kami. O, di nakita nato, no? Sa bersikulo 4 palang daan, ang gisgutan, nagahatag ikaw og bandila. Ni atong mga nangahadlok kanimo aron ilang pakayabon kini tungod sa kamaturan. Gihatag pagpahiuli ang bandila nga gipakayab, dili tungod kay ang buti pasabot ni Master magsultitag laing pinulungan. Kundili ipakayab, naghatag siya bandila ni atong mga hadlok aron kini pakayabon tungod sa kamaturan. Ni kayab na pinagis kamaturan para sa pagdaog. Unsa may pagdaog? Tungod kay sa bersikulo 5 nagisgot nga aron maluwas ang imong mga hinigugma. Pagluwas dinhi, ha? Buti pasabot nga dunay mga mahimong membro nga tawagonon. Time will come, diya na nang dapita, pero dili buti pasabot nga gipakayab na para sa pagsulti nato naog laing pinulungan, simbolo na. Oh, diha nato makita. Balikan tagyapon, Bradiber, ang maogyapong punto para atong ipakita nga wa na gid ay siya kalibutan kay nagtuo siya nga ang pagkasunog sa bandila tama lang niadto wa na dili na makita. Atong balikan ang Balikan na to punto. sa punto rin no, sa comment ni Adelina Amigable Mabini sa ato ang PBCM official Facebook page. Mo kini atong babasa, punto lang gihapon, nag-ingon din dili ba naaman gani gibutang diha sa palas ni atong sa wala pa basunog? Naa diha gibutang ang nagkalain-lain nga mga flag. Hinaot na sabta na ninyo. Oh, imo man gipasabot. Imo man gipasabot nga matod pa di ba naaman gani gibutang diya sa palas. Ni atong sa wala pa masunog naa diya gibutang ang nagkalain-laing mga bandila matod pa nimo sa wala pa masunog. Ngano di ay pagkahumag sunog wa na di ay. Mao man ang wa tay susi-susi. Unya ang atong gipaniguro pagsusi ang pagsultig laing mga pinulungan. Unya ang paghubad-hubad sa pag-ugbok ni Master og bandila. Wa day kakibaw nga naugbok gapon ang bandila. Pero atong ipakita mga kaigsunan ang orihinal sa wala pa masunog niya among ipakita ang hulagway sa PBCM Palace nga wala pa masunog diin naa ang mga bandila nga matod pa nimo gipasabot nimo nga wala na day bandila kay naa ka na niadto nga wala pa masunog niya ato ipakita ang maong hulagway. O muning hulagway sa sinugdanan. Sa No? wala pa masunog. Sa wala pa masunog. Oh, nakita nato og nasudong. Nga mao kini siya ang hulagway din naa usab ang mga magtutudlo sa PBCM. Oh, di alam. Ha? Kaya doon na may atong tulunghaan. Nakaron, ikaduha, kay wala pa man ni masunog. Pagkasunog na, nagpabarug og butanganan ni Master. Sa wala pa usba, kay giusab man ni ikaduha. Pero atong ipakita ang paghulagway og wala ba ang bandera. Diin makita nato ang palas nga sa pikas kilid naa diha ang sistema nga pagkasunog. Di ba sa pikas mga palas guard na naa. Wala ba'y bandila? Matod pa nimo ni atong wala pa masunog, di ba na ang bandila kay gipasabot nimo nga pagsulti naglaing mga pinulungan nga gituyo na pagpabarog ni Master. So kuhay na mas gipamahayag ni Master og sa nakasulat sa Biblia nga suportado namo karon na ang daghan nga mga bandila karon sa diha nga giusab na ang nahimutangan ni Master kay naaman siya na pahalo na diha na. Niya atong ipakita ang hulagway pag-construct pa niana no sa pagsugod. Inyong makita Muna siyang dagway. Nagyapon ang bandila na.
Na karon niya ang mga bahina wala ba'y bandila nga makita nato? Huna-huna ang imong gisulti. Na karon para pagpamatuod nga mauna ang imong yunahuna nga wala di ay mabalik ang bandila sa pagkasunog. Balikan nato ayuha pagtan-aw. Basig nakalimot ka sa imong gisulat o sa imong comments diri sa PBCM Facebook page. Atong balikan, Brad Deber. Balikan na to sa pagbasa, Reb. Dili ba naaman gani gibutang diha sa palas ni adtong sa wala pa masunog? Naa diha gibutang ang nagkalain-lain nga mga flag. Hinaot na sabtan na ninyo. Di ba sa punto nga imong gipasabot diri nga nag-iyong kadili ba naaman gani gibutang diha sa palas? Niadtong sa wala pa masunog ang mga bandila? Sa ato pa, padayon nga nasa imong hunahuna nga ang bandila wala na kay nabutang lang na niadtong wala pa masunog. Diya nimo makita nga naniguro ka sa paghatag o pagpamugat sa pagsulti sa nagkalalaing pinulungan. Kay mo'y but ipasabot nimo nga mauna ang kahulugan sa pagpabarog ni Master sa bandera. Pero sa pag-atiman, sa pagtambong isip, konferensya o panagtigom, wa ka na magtambong. Sa Biblia ba, Brad Ronald, wala na ba ang panagtigom? O dili ba gihimo ang panagtigom? Kay tanawa nga wa na siya tambong-tambong, nagtuo siya nga wa gyapon mabalik ang pagbarog sa bandila. Gikan pas pagkasunog, gipabarog ang dapit diin gipahalunaan ni Master, hangtod pa nga giusab nga maanindot na ang dapit nga namahutangan. Wa lang gyapon di siya kasayuran. Ang iyang kasayuran, ang pagsultig laing pinulungan o paghubad sa bandila nga pagsulti daw nag laing pinulungan ang bot ni Master pagpasabot na. Pero pagbasa o gikan sa baba ni Master, wa dili kasuportaran. Sa Biblia ba, wala ba ng panagtigom nga gihimo nato, Brad Ronald? Sa Biblia, Reb, naagyod, padayon gyud ang panagtigom. Atong pagbasahon, atong puribahan, atong pagbasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi sa nakasulat sa Hebrewhanon, Kapitulo 10, versikulo 24, hangtod sa 25 ang atong pagbasa. Ingon ni itong babasa. Og mamalandong kita, alang sa pagdinasigay sa usa ug usa, ngadto sa paghigugma og sa mga maayong binuhatan. Sa 25, sa dili pagbiya sa atong panagtigom, ingon sa ginabuhat sa pipila, hinunua sa pagdasig sa usa ug usa, og labi na gayod sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagakahiduol na. Nakita nato sa Biblia nga dili pagbiya sa atong panagtigom. Ingon sa ginabuhat sa pipila, kay kini importante sa pagdasig daw ning panagtigom. Ilabi na gayon sa makita nato daw nga ang adlaw sa paghukom nagkahiduol na. O mamalandong kita pinaagi sa pagdinasigay. Sumala sa versikulo 24 sa Kapitulo 10 sa Hebrewhanon. Mamalandong kita sa pagdinasigay niya na. Dili biyaan ang panagtigom. Unya, wa ka na may panumbaling sa pagtigom. Di wa na kakahibaw, kay matod pas imong gigamit. Katong diha pa ang bandila sa wala pa masunog. Karon kay humanaman ang pagkasunog. Ha? Unya, kumusta man? Nagbarog man gyapon ang bandira. Wala man na mawala. Tanawa sa imong pagpaniguro. Dili mao ang imong nahuna-hunaan na nganong adunay panagtigom. Tungod kay daan pa kana sa unang panahon nga gisugo ang katawhang Israel nga katulo sila mga tubang diha sa pagpakig-atubang diha sa Dios. Unsay puriba niini Brad Deber sumala sa Biblia? Okay, Reb, atong pagbasahon, Reb, kining Biblia nga may tatak SDA kon Seventh-day Adventist Church dinhi sa Amos, Kapitulo 4, versikulo 12, mao kini ang atong mabasa. Busa, mao kini ang pagabuhaton ko kanimo, o Israel, matud pa ni Ginoong Jehova. Ug tungod kay kini, buhaton ko kanimo, pangandam sa pag-atubang sa imong Dios, o Israel. Sa nakita nato sa Biblia, aduna di ay pagpangandam sa pag-atubang sa Israel. Pag-atubang sa Israel, kung asa sila mo atubang ang Israel, pangandam sa pag-atubang sa imong Dios o Israel. Doon na di ay sila pagpangatubang. Pero kinsa kining Israel, diin maoy, muatubang
sa ilang Dios sama nga aduna po'y pagpangatubang nato diha sa kapanahonan sa Espiritu Santo, brethren. Okay, ang Israel Reverend mao kini ang mga katawhan nga nangalagad sa unang panahon di gipahilunaan ni Hioba og dapit og unya kining Israel ang nagtukod niini mao ra gyud ang Ginoo nga mao si Hioba. Basahon ako sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ani ko mabasa sa nakasulat sa ikaduhang Samuel, Kapitulo 7, versikulo 10, unya ikama nato pagbasa sa 24. Ingon ini ang atong mabasa. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, og magapahamutan kanila, aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit og dili na mabalhin. Di magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Og sa 24 ang prueba nga kining Israel ang nagtukod maugid si Hioba atong basahon ingon niini. Og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawan nga Israel aron mahimong usa ka katawan nimo sa walay katapusan og ikaw Hioba mahimong ilang Dios. Sa gipakita nga ehemplo mga mahal lamong tigpaminaw mga kaigsonan, matinaw nga ang katawhang Israel katawhan kana sa Dios. Dios mao ang nagtukod og sila adunay gihisgutan sa Dios nga kinahanglan mangandam kamo sa pagpakig-atubang sa inyong Dios ang Israel. May gipanungdan niya na. Karon kung mga tubang sila badron, kapila ba sila mga tubang sulod sa usa ka tuig? Adunay tulo kapag pahigayon ang pagpangatubang sa katawang Israel sa unang panahon. Ang prueba basahon gyapon ako Rib sa tudlo ni Master diri kanato ang Biblia nga akong pagagamiton kining may tatak Seventh-day Adventist Church. Ari ko mobasa sa Exodo kapitulo 23 bersikulo 14 ngadto sa 17 ang atong pagbasa atong ihugna-hugna. Gingon, makatulo sa usa ka tuig magafista ikaw alang kanako. Sa 15, ang pista sa mga tinapay nga walay libadura, pagabantayan mo 7 ka adlaw nga magakaon ka og mga tinapay nga walay libadura. Ingon sa akong gisugo kanimo sa panahon nga tinudlo sulod sa bulan sa Abib kay niini migula kagikan sa Ehipto og walay bisan kinsa nga mga tubang kanako nga walay dala sa atubangan ko sa 16. Og ang pista sa ani ingon dinhi og ang pista sa ani ang mga inunahang bunga sa imong mga paghago nga imong gipugas sa uma ug ang pista sa paghipo sa abot sa katapusan sa tuig kung ikaw makatigom sa imong kahago sa uma sa 17 naman nga bersikulo atong pagabasahon ingon niini i-display na to makatulo sa usa ka tuig mga tubang ang tanang mong lalaki sa tubangan sa Ginoo nga si Hioba. Kung mao matinaw nga adunay ilang panagtigom sa mga katawang Israel nga katulo sila sulod sa usa ka tuig. Busa sa ato usab nga panahon adunay tulo gapon nga pagkatigom. Pero ngano man nga ang tulo ka hugna makita man usab diri sa panahon sa Espiritu Santo tulo ka hugna nga panagtigom sulod sa usa ka tuig. Brad Deber. Niatay pagabasahon Rib nga Biblia kining dabok Tyndale translation dinhi sa Ecclesiastes chapter 1 verse 9 mo kini ang atong babasa nagaingon ini. History merely repeats itself. It has all been done before. Nothing under the sun is truly new. Nga kun sa Bisaya, ang kasaysayan nagbalik-balik lamang. Nabuhat na ang tanan kaniadto. Walay butang ilalom sa adlaw nga tinuod nga bag-o. Kung mao atong napamatud-an og nakita sa Biblia nga nagabalik lamang ang nabuhat na tanan kaniadto, mabalik di ay. Kung sa panahon sa amahan nga mao si Hioba o Yahweh sa panahong Israel, doon ay tulo ka hugna nga panag-atubang o mga tubang sila sa Dios sulod sa usa ka tuig. Sa atong panahon diri sa pagtulon ang PBCM, doon na po'y tulo ka hugna nga panagtigom asa mo niya na. Wa na mo'y kalibutan bisan napabarog na tungod kay wala na'y paghikutar sa panagtigom. Pero unsay gihikutar? Ang butang nga wala itugot ni Master o wala na masuportari sa Biblia. Pila ba ang panagtigom nato sumala sa
atong masayran, Brad Ronald, pila ang panagtigom? Aduna tay pagabuhaton nga panagtigom rib katulo sa usod sa isa ka tuig. Unang-una ana ang Marso 10, ikaduha ang August 19, ikatulo ang December 29. Oh, makita nato nga March 10 nga panagtigom, August 19 panagtigom, December 29 ang panagtigom, mo ni ang PBCM General Conference March 10, August 19, December 29. Tanawa nga wa na mo makahikutar nini. Kugi kayo ta maghikutar sa pagsultig laing pinulungan, ganti nga na ana. Siguro una ibutang ta. Wala na ang panagtigom. Dili man pabiyaan ang panagtigom. Di wa na ta kaybaw nga nagbarog ba di ay pagbalik ang bandila. Nga labi na kay wala na na. Namo nang atong makita. Ngano nga unsay katarungan nga sa kapanahunan sa Israel nga mga tubang sila sa Dios tulo sa usa ka tuig. Wala ibutang didto nga Marso 10, Agosto 19 o Disyembre 29 ba ang ilang bulaton? Pero basta kay doon na ilang panagtigom sa pagtulunan sa Espiritu Santo sulod sa usa ka tuig mao ni ang gipakita. Kay ngano man tungod kay makita nato ang kapanahonan nga panagtigom sa sistema nga katulo sa usa ka tuig diha sa panahon kang Jehova o kunyawi, tungod kay ang amahan ug ang anak nahiusa na diya sa Espiritu Santo nga sa atong pagtulo natuman sa atong magtutulo, Master Tomas de Iunio Sr. Kani bisan pa ang ubang relihiyon nasayon nga ang amahan ug ang anak nahiusa diya sa Espiritu Santo. Ang dili lang nila uyunan nga ang among magtutulo mao ba ang Espiritu Santo o katumanan. Pero sila nahibawon niya na. Kinsa ang ipasabot nato nga nahibalo nini, Brad Eber? Oh, ang uban usab nga pagtulon anreb sa manining sa Katoliko. Oh, kay mao man ginaang atong gikuhaan. Mao na siya ang usa nga pagtulunan nga atong ipakita nga ebidensya. Referensya rib kining ilaha nga Biblia kining sa Kristohanong katilingban atong pagabasahon dinhi sa Mateo kapitulo 6 unya bersikulo 9. Diretson lang ta sa footnote reb, mao kini ang atong mabasa nagaingon niini. Buot muhatag ang amahan sa iyang kabalaan ug kalipay sa iyang mga anak. Buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa ta niya. Sama nga ang amahan ug anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa matinaw, no? Nga sa nakita nato sa Kristohanong Katilingban edisyon Katoliko Pastoral, makita nato nga bisan sila nahibaw nga ang amahan ug ang anak nahiusa diya sa Espiritu Santo. Mao nang pag-explain ni Master Ray kanamo nga makita ang kapanahunan nga dunay panagtigom nila katulo sa usa ka tuig. Tulo ka hugna diya sulod sa usa ka tuig. Sa ato apod duna ang panagtigom nga gitawag natong PBCM General Conference. March 10, August 19, o December 29. Nakaron, busa nakita nato nga ang pagpabarong ni Master Sabindila dili nga simbolo na nga pagsulti natong laing pinulungan. Wala ka na sa Biblia o wala itudlo ni Master. Gani, kung inyong gihisgutan nga giminsayan ang inyong chapter president, mutubag usab ang lain nga chapter president nini nga mao si Felix Narte nga sa pagkamimbro niya kay siya chapter president sa Camotes Island, Cebu. Pagkamimbro daw niya walay doktrina sa PBCM nga pasudlan tag espiritu nga magsulti tag laing pinulungan. Counterpart ni diha sa inyong sistema o sa kini ka chapter president atong patalingugan si Felix Narte nga usa ka chapter president. Ako di ay si Felix Narte, usa ka chapter president sa Camotes Island, Cebu. Sa akong magkamembro, wala gid ko kadungog nga nag-ingon si Master nga magpasudlan og espiritu aron mosulti ag laing pinulungan. Wala og wala gyud. Maton pa ni Master, kanang pagpasulod-sulod og espiritu aron mosulti naglaing pinulungan. Sa panahon na ni Hesukristo, maton pa ni Master,
Pero sa iyang panahon, labi na karon sa Espiritu Santo, wala magsugo si Master. Oh, nakita nato kanos apa kuno nang pagpasulod og espiritu sa pagsultig laing pinulungan matud pa sa usa ka chapter President Felix Narte sa Camotes Island, Cebu, Bradrone. Panahon ra kuno na kang Kristo, Matud pa ni matod pa ni Master o papahayag pod ni Chapter President Felix Narte. na dunggan niya na diya kang master na asa may dag-ana na to kinsa nang mastira ng inyo ha. Oh, nga nagmensahe. Tanong masukwahi man sa ubang chapter o sa ubang namo kami nga mga maghuwal eh. Muna nga dili tuyo namo nga samaran ang inyong balatian. Ha? Kamoy nagsamad sa balatian sa mga ministro sa PBCM nga ipasiatab ninyo mo nang nitermino may ikinapayas ninyo ang butang nga dili na angay. Maana man gud namo pagtermino. Kay nga naman, unsa man di ay, nga nagsigi mog lecture. Unya ang inyong lecture na nas baba, dili ka suportaran sa baba ni Master og sa nakasulat sa Biblia. Niya pa, usa pa sa atong igsuon, Brad Ronnie, Brad Diber, Brad Ronald, usas kaamahan ni Brother Ronald Kanyaman, usa sa mga ministro, ang iyang papa usab ka chapter president nga nahimutang sa Mati, Kagwait, Surigao, Dilsor. Sa pagkamimbro niya, nabagyapon na kanang pagsultig laing pinulungan o doktrina ba na ni Master? Ano atong patalinghugan, pamatian nato? Ako si Rodrigo Kanyaman, usa ka chapter sa Mati, Kagwait, Surigao del Sur. Na membro ko sa 1987. Ug sa akong pagkamembro wala magtudlo si Master og kanang pagsulti og nakalain-lain nga pinulungan og magpasulod-sulod og espiritu nga magasulti og nakalain-laing pinulungan. Matud pa ni Master, wala na nang pagsulti og mga nakalain-laing nga pinulungan kaysa panahon pa na kang Kristo. O nakita nato, way kalainan sa gimungat ni Felix Narte nga usa ka chapter president sa Camotes Island, Cebu City. Nga wa gyud kuno na itudlo. Admitted siya nga giingon ni Master, nakahibalo siya nga kana sa panahon na ni Kristo kanang pagsultig laing pinulungan. Pero sa Espiritu Santo nga panahon, diha kang Master, wala na daw na itudlo. Negative sa inyo ha? Ha? Supak sa inyo ha? Nabisan pa ang dili chapter president usa ka membro Brad Diber, Brad Ronald, Brad Rone nga motubag sa pangalan nga si Jaime Delgado. Nga gikonbinser di ani pagbalik-balik sugod adtong 2004. Si Master ni pahulay 2004 September 26. Pero nganong wala siya magpadala? Tuod kay wala daw na itudlo ni Master og kamo nga nag-agni dili kamoy gianhian aron diha siya mutuo. Niatong patalingugan si Jaime Delgado. Sa 2004, ang po kang Alden kay balo man ko nga siya PBCM. O nakabalo ko nga siya mutabang na ako ka PBCM ako ko. Antod nga sigihan ako niya balik sa istorya kay lang suod ka PBCM mo. Naglapitan na niya ang istorya sa ako na sinalan daw ko magpasulod sa espiritu. Pasulod daw ko sa espiritu kaya di daw ko hingpit nga espiritual kung dili magpasulod. Ako siya nito ba? Dili ko magpasalay ng magpasulod kung ano. Dili man, wala man nag-ingon si Master nga naay tao magpasulod sa niyong espiritu, wala nag-ingon. Pag-abot na mo, dili, wala nag-ingon. Kung dili, ang among kong pag-ari dili man kamo, kung dili si Master among yarian. Atong na pamatian Brad Rune, Brad Ronald, Brad Diber, nga dili ko no mahingpit ang pagka-espiritual niya kung dili mapasudlan siya espiritu para musulti lugag laing pinulungan. Pero ingon ni Jaime Delgado, dili ko mo pasalig ninyo. Kay ngano, walay gitudlo si Master niya na, wala magtudlo daw si Master niya na nga magpasulod-sulod og espiritu. Nabuangon nato si Jaime Delgado niya na. Og matud pa niya, gawas pa, dili man kamoy akong gianhian. Si Master man, busa tuwa siya, mutuo kang Master. Namo na, nakaron, pagbasi sa Biblia, si Apostol Pablo, iyang gipahayag kana, nga gianam-anam niya, nga makabalo daw siya gani musultig laing pinulungan. Layo ra ng inyo ha. Pero unsay explain ni Apostol Pablo Brad Ronald?
Ani Arib, atong pagabasahon kining Sa dili pa nato basahon ang nakasulat sa Biblia, Brad Ronald, Brad Ron, gipamatud-an ba ni Master sa atong mga basahon nga kana wala na gyud ipagamit o dili na gusto si Master niya na bisan pa sa mga pagpatik-patik kay doon naman roy mga pagtulunan, Brad Ron, nga ang ilang lawas murag newspaper, no? Nga nabulit sa patik og matod pa ni Master. Once nga matawag na sila mahimong mamimbro na dire, buti pasabot nga dili na nila gawion ang pagpamatik kay dili literal na nga patik. Og ikaduha, wala na usab kanang gisgutan ni Jaime Delgado nga gibalik-balikan siya para konbensiron nga mapasudlan siya espiritu para mahingpit ang iyang pagka-espiritual. Tinuod ka na, Reverend, og ang pahayag sa atong magtutudlo sa pagdili niya ng mga pamaagi, pasulod-sulod og espiritu aron magsulti og laing pinulungan, apil na ang pagpatik-patik, naka-record or nakapatik ka na nining maong basahon. O, makita na ito mga kaigsunan din kaning mga maong basahon, naguluhan kini og mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Nagpahigayon ani mga kaigsunan, mga itong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio o ang kaubang ministro at the same time Board of Director Brother Danilo Nakwa. Basahon ako sa pahina 82 ang pahayag dinhi, mga punto lang nya kining mga basahon mura ning Biblia kay doon na pud ni mga numero sa by paragraph murag bersikulo ba. Kaya basahon ako gingon. Gikan karon pahayag sa itong magtutudlo gikan karon dili nako gusto nga mamatik pa mo sa inyong mga miyembro. Kaya doon na lagi patik-patik sa una, di gipugnan na ni Master. Kaya sa PBC, mga akong kasuguan, gidili kining pagpapatik sa lawas. Kaya ang tinuod nga patik o timbre mawang patik o timbre sa Espiritu Santo. O sa kapatik nga dili literal o material kundi dili spiritual. Dugang pa nga mga pagdili ni Master niya. Dili ka na magpasulod og espiritu og sa PBCM walay muhimo sa pagpasulod-sulod o sultiglaing pinulungan. Wala na'y pagpasulod-sulod og espiritu og pagsultig nagkalailang pinulungan. Napatik na sa basahon. Tinood. Unya kontrahon ning basahon. Mao man na ron. Unya ingos Master magpatalingog lang. Dito lang mamati, dito lang ang tao mutos magwawali. Nya magwawali ba mo? Mao man na ron. Murag nabutang karong na insulto lugar niya na pero mao nay question namo kay ngano man kami man inyo nang giliktur-liktur niya na niya ang explain niya po sa Pablo sa giingon ako ni Brad Ronald Kanyaman. Okay, ani Arib, atong pagabasahon din ipabura to sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 18 hangtod sa 19 atong ikama dayon sa 22 hangtod sa 23 pero ato lang ihugna-ugna ang atong pagbasa. Ang bersikulo 18 atong pagbasa nagingon. Nagapasalamat ako sa Dios nga ako makamaong musultig mga dila labaw pagani kaninyong tanan. Sa 19 ngani sa sulod sa iglesia palabihon ko nga magasulti ako og libag ka mga pulong nga inubadan sa akong pamuot aron katudluan ko usab ang uban kaysa paglitok og napulo kalibo ka mga pulong pinaagi sa pagsultig mga dila. Sa 22 sa ingon ni ana ang pagsultig mga dila ilhanan di ay dili alang sa mga magtotoo kundili sa mga dili magtotoo samtang ang paghimog propesya ilhanan dili alang sa mga dili magtotoo kundili alang sa mga magtotoo. Sa 23, busa, kun ang tibuok nga iglesia, magakatigom og ang tanan magaiyahay, pagsultig mga dila, og unya musulod ang mga walay alamag. Kun ang mga dili magtotoo, dili ba ang ilang isulti, mao nga kamo nangabuang? Di nakita nato nga kung dili ko no masabtan palabihon pa niyang magsulti siya pila lang ka mga pulong unom ba lugar ka pulong kay magsulti siya linibo niya di masabtan kay kung naay mosulod sa iglesia walay alamag ignon kag nangabuang kay wa man siya kalibutan ning gisulti labaw pa mo nga nagsulti niya na way kalibutan ngita pa mo maghuhubad pero para madali ang mga punto no
Atong irog ngadto sa unahan, no? Pangitaon na to, ang unang Korinto 13, 8 og 10. Din mo'y atong himuong dugukan. Oh, diya, kini siya. Atong makita, nga unsay gibutang diya, Brad Ron, sa mabasa nato sa unang Korinto 13, 8 10, sa ang buhing pulong. Okay, basahon ako reverend sa ang buhing pulong sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 kama 10 gingon. Ang tanang pinasahing hiyas nga gihatag sa Dios kanato may katapusan. Apan ang gugma magapadayon hangtod sa kahangturan. Muabot ang adlaw nga ang propesiya, Mo nang panagna, pagsultig laing pinulungan, ug ang pinasahing kahibalo mahanaw. na klaro kayo ang pagpaugbok mas bandila para pagpasultig laing pinulungan. Tanawa ra ang gitudlo ni Master Ramo. Pagkagibasa na mo ang gitudlo sa Biblia, ang pagsultig nagkalalaing pinulungan o ang mga pinasay kay balo, mahanaw ang inyo ipadayon. O, tanawa na. Busa, sa buhing pulong gapon, kapitulo 13, bersikulo 10, atong mabasa gapon, nga nag-ingon, apan, sa higayon nga moabot na ang pagkahingpit, ang pagkinahanglan ining mga gasa o hiyas nga dilhingpit, matapos og mawala na, unsay walaon. Ang pagpanagna og ang pagpropesya, maura man na. Og ang pagsultig laing mga pinulungan. Ngano? Wala na intrigo sa Dios diha sa tao nga mangita patag pagtulunan nga dunay manalagna. Kaya buti pasabot sa Dios nga ang mohimo sa pagtagna ang Espiritu Santo na. Unsay puriba, Brad Deber, nga Espiritu Santo na ang mopahigayon sa pagsulti sa mga butang nga umalabot. O ni Areb, ugamit tag Biblia kining ang pulong sa Dios dinhi sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 mao kini ang atong mabasa. Apan kun moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamatuoran, tudloan niya kamo sa tanan nga kamatuoran. Ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya, kundili isulti lamang niya ang iyang nadungog. Isulti usab niya kaninyo kung unsa ang manghitabo sa umaabot. Busa, mga mahal lamong tigpaminaw, matinaaw ang pagpapabarog o ang pagpatindog ni Master sa bandila, dili nagkahulugan sa pagsultig laing pinulungan para kana sa kadaugan nga gipakayab nila para luwason sila nga ang mutuo niining pagtulunan sa PBCM. Din mo atubang sila mo propesya ang Espiritu Santo, katumanan Master Tomas de Inyo Sr., kadaugan o kaluwasan nila, dili ang pagsulti sa laing lingwahe o pinulungan. Sukwahi sa inyong nasabtan. Gani, usa sa mga gipropesya ni Master nga mahimong magwawali, igsuon ni Brother Hermogenes Macarayo, ilang inahan, ang ilang bata, si Jezreel, gamay pa 4 anyos, nagsakay-sakay baka, nahagbong. Wa si Master mahibaw. Wa man siya makakita anang tungura lugar. Pero pagsumbong niya, ipahilot kay nahagbong daw ang iyang bata sa baka og niingon siya nga moabot ang panahon nga kanang bataa mahimong magawali sama sa iyang igsuon nga magulang si Hermogenes Macarayo. Pamation nato si Robiniana Macarayo sa testimony niya nga kasinatian diya kang Master sa pagpropesya nga natuman diya siyang bata. Ako si Rubiniana Macarayo, ang inahan ni Siling Macarayo nga nahimo na karong ministro sa PBCM. Ang kasaysayan niya sa gamay pa na siya, at tumibukit sa malikog, nanglangian ko dito sa akong soon. Inyawag ko kay bata pa rin sa 4 anis pa siya ito na nagsakit siya dito, gilantan, di ubo, anak. Ako pitang inaandan sa akong pagkainahan, so kan pagka-membro ako sa PBCM. Kung nagsakit may din sa among kaugang pamilya, di kung gamit og tambal nga mga material, lunlun gitang master, dili gid madala sa among pagtambal, iduol ginamo tang master. Namutong kuan mo dito gisulod na mo diha kang master. Si master tong higiyon na nagpahulay siya na mutong niingon si mami na tabuat ko niya sa information. Mi, asa man si master siya na sa sulod. Natulog siya isa wala na mutong sulod mo dito. Pasulod na mo dito gidala na si Israel. Na mutong ingon dai ko master. Nagkuan mo ni bata, balik-balik ang hilanat pa amo nang ikuan, tambalan ako na di magkaulian. No, yan dito ipadaol sa Indonesia. Kaning bata ipahilot ni.
Inahagbong ni ugi nagsulti anak niya wa kun hibalo kan hagbong sa baka unsa ging master nako ipahilot ng bata kini sakay ng baka dito sa malitbog og naipiang nasdugan ipahilot na kung may hinungdan aning iyang sakit na ngita mo maghilot na ka unsa ging master nako sa kana alman bata liwat na siyang manoy hindi kada ko anak magwali ra ba na itako ng bata nga buutan ang kasaysayan sa dagan ng mga katuigan hato ng eskwela sa porti nagpadlungon hantun na siya nga naulitaw na eskwela na siya high school magproblema gulo siya kapadlungon ni sulod sa ambisyo barkada mag-inom magtabako unya makayon day ko asa naman ang gipropesya ni master nimo Gistril ngani si master magdako ka ng buutan magwali kaliwat ni manoy gibali mo ni dito is man nimo ang sugo sa Ginoo nga ikaw magwali ka ang imong gihibuhat ka inom sigarilyo barkada natukhang paginasas ang kabadlungon sulod lagi nagdruga di mo tong naingon ko nga Nemlay ka Gistril sa manglagi ko diri ma di mo tong isa nga ang akong linanggian ma, akong ano kanang suldo nako, ako ang tigumon kay ako ipapalit money og kanang Bible. Isa ma magpapalit money og Bible dito sa National Bookstore. Di mo tong ingon ko nga, mayo nang Gistril. Karon anak, sa pakitabo na nga gihaw-as na siya ni master. Na siya nahimo nang magwalig dugi, kuyog naman siya siyang manoy. Nganong magyud nga niabot man gyud ang panahon na siya nahimo nang magwalig kuyog naman siya siyang manoy. Atong nadungog mga mahal namong tigpaminaw, natingala si Mrs. Rubeniana Macarayo nga mahimo kuno nang magwali ng bataa kay lingasan man gamay pa sakay-sakay baka nagbong. Mo to nga nahibong sila nganong nasayod man si master ipahilot na kay mo na diferensya. Siya ang pingin ng bataa kay moabot ang panahon nga moliwat na sa siyang manoy mahimo nang magwali. Pero natingala siya nga sa wala pa niya na, hilabihan man ka bisyoso. Unya, natukhang pagani. Kay ni apil-apil magdruga. Pero nadugay ang mga propesya ni Master natuman, nahimo siyang magwali, kuyog ni Makaray. Buti pasabot, nga ang Espiritu Santo, magsulti sa butang umulabot, wa pa may tabo nga maunay mabuhat siyang bata, nadangat og nailhan niya nga diha kang Master natuman ang gipamulong siyang bata nga mahimong magwali. O karon mao kini ang hulagway ni brother usa sa mga ministro Gistril Macarayo. Mo na ni siya karon ang inyong makita katumanan sa gisulti nga gipropesya ni Master kay sa Biblia ang Espiritu Santo na mao ang pagapropesya sa pagpahilula sa butang nga mga umalabot. No sa mga mahal namong tigpaminaw, among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan, daghan pa ang atong ipadayag nga ilang mga katarungan pinagi sa Facebook pero atong napatinaw nga dili mo'y tuyo sa pagpabarog ni Master sa bandera para sa pagsultig laing mga pinulungan nagsimbolo kana nga dunay tawagon niya ng manasura pakayaban sila sa kamaturan para sa pagluwas kanila dili sa pagpasulti kanila apil nami og laing pinulungan daghang mga katarungan o mga testigos pang mga katawhan nga namembro nga mopahayag nini. Miabot na mga oras, ang tudya ang among ikalagad kaninyo. Sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan sa kauban ng mga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Og kiniusab si Brother Ronald Canyaman. O kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, moingon hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.